Maayong adlaw niyong tanan mga kabulanon. For today's video dahil no, as you can see na ami diri sa kabasakan kay mag-harvest mig humay. Unexpected ani nga pagka-harvest no, kalit-kalit gyud ni mga kabulanon kay ni hangyo man ang tag-iya sa amuang kung pwede ba kami na lang daw ang mo-harvest kay gipangtapol ang mga tao sa ilaha. Sa moto, sa walangan-langan ato ng sugdan ng atong trabaho para dili ta maputbol sa atong amo. Kung taga-probinsya ka, makarelate ka aning trabaho ano. Sa mga naka-experience ani, comment lang diha sa ubos mga kabulanon. So almost 5 years na di ay nga wala ko kabalik og ing-ani nga trabaho. Pero sige lang, at least man lang ba makatabang sa atong ginikanan. So diring dapita di ay no, nagkamalisod inton silang umarsa aning dresser. Kay medyo lugsungon gyud ang agianan. Pero pay tsara kaya ra gihapon kay aron di tay ingnog tapulan. Pwede ra gyud unta no nga dili nimo trabaho kay lagi di gyud lalim ning trabaho Pero aside nga naluoy mis tag-iya aning kahumayan, at least man lang pud ba malipay pud atong gidikanan. Dili gid na to basta-basta i-underestimate ingani nga trabaho no. Kay kun wala pa ning mga trabahante ingani di gyud mo kakaog bugas mga tapulan. Na ay uban kusog kayo mo reklamo nga mahal ag bugas no. Kay wa man ta ka experience kung unsa ka kapoy kahago ingani nga trabaho. Mao nang ang lesson nga nakat-una namo diring trabaho Kung gusto kag makakaon no, kinahanglan gyud kang mo trabaho kay matud pas pulong sa Ginoo. Di angay pakanon ang mga tapulan. Diring dapita di ay amo nang gisugdan ang pagpanglubo sa uhay no. Kinahuman naman mi og panggarab. Halos kapila gid mi makapahulay aning time no, kay na timing gyud ba nga arang inita ang panahon. So man nga dili magwanta saliat putag tago punagsa. Maunay giingon ba nga kung di nakakagwanta ayaw na lang yung pugsa. Hindi pa huli ang lahat para sumuko. Pero bitaw padayon ra kita diring dapita ba. Kay at least naapod tayo nakatunan aning trabaho ba. Sa inyong nakita no, lahi ra gyud basta naka sa probinsya. Presko nga hangin, tingog sa mga langgam imong madungog. Og tungod kay ni ulan man wa gyud mi kahuman sa among trabaho, maong amo na lang balikan ni kinaugmaan. Maghintay mahimo kay di man kitay gahawid sa tempo. Pasalamat na lang ta sa Ginoo no sa kalampusan nga iyang gihatag tibuok adlaw. Og diring dapita mga kabulano no, lahi na day pud nga area among giharvest. Wala na pi maka-video sa una nga area kay gidali na mo humano kay ang ulan lagi dili man gyud mapugngan o di pud nato matag-an. Sa mga nga padayon mi diri sa among pag-harvest sa lain nga area, mao ra gihapon ang tag-iya. May gani kinadugangan mig mga kauban. So instead nga upat ra mi kabuok atong una, nahimo ming unom kabuok. So muna nga medyo nadali ra gyud ang trabaho. Muna nga kumbati gihapon. Halos kaming tanan dai no mga batan-on pa. So muna nga kusog pag mo birada ba. Pero kung init na di gyud maagwanta. Muna nga motago yung panagsa. Sa mga batan-on dai no nga naglantaw aning video eskwela gyud mong tarong aron dili mo mosangpot aning trabaho Aning kamot nga mulampos ka samtang naapa kay ginikanan nga nagsuporta. Limited skills. Og diring dapita gipang uhaw og gigutom na ang mga kauban kay na timing nahurot ang tubig nya layo-layo pod ang balay nga antuan. Iyahay na lang silang diskarte sa walay sundang sa kaglubi para lang makainom kay pirte nagyong uhawa di nagyud magwanta. Tapang mo guys, sige ipangbuntas na yung motor. So karon guys, di ada may nagtrabaho na may naris kabasaka, nag-harvest mig humay. So atong pangutan-on itong mga trabahante dito kinsa nin mga pangan. Ikaw, sa iyong pangan? My name is Adodo Kwe. Ikaw, what is your name? Kung kuwela, butiki. Ikaw, sa iyong pangan? Mura. Og diri ra kutob ang atong video mga kabulano no, wala na lang namo mabidyohan ang among pagtiwas
kay ni kusog man hinuon ang uwan mo tong amo na lang gidali-dali. So daghang salamat sa pagtan-aw mga kabul-anon. If you like this video, palihog kog like, share ug follow sa atong page Taga Bohol Tabay. God bless everyone.